The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time, and then vanishes away. Job 1:21, and said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. One life for Christ is all I have, one life for Him so dear, one life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, ni ining adlaw gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon, ni kaon sa ka magtutuo, gikinahanglan nga susihon nimo ang imong kaugalingon kung naa pa ba kay mga sala diha sa imong kalag o gimanduan ka diha sa 1 John 1:9 recovery technique. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na andam no sa bikaw sa padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Humani mo buhata ka na, maluwas ka, o andam no sa bikaw sa pagsalmot ni atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom, magampo ta. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo nining adlaw sa among Bible study through the YouTube. Salamat o Diyos sa imong grasya, ang imong pa kaming ipabuhi, di mailan nga ang imong plano
nagasigi pa og lihok sa among kinabuhi. Busa andama kami o Dios nining adlaw sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong. Lamdagi kami, tultuli kami og ipaklaro ang dugang nimong mga kamatuoran pinagispagahom sa Espiritu Santo kanamo. Tangtanga ang mga babag nga niya sa mga nahuna. Ron kami makapunting lamang sa among igatudlo kanamo. Intanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga suki, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo. Magpadayon kita sa atong pagtuon ni atong tunanan nga the Doctrine of Divine Guidance. Okay? Padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon o karon atong ipadayon kini. Now, okay, unas tanan. Just a review niya atong gipang tun-an na may tungod sa 4 divine institutions. Nainomdom ka pa ba? Una niini among kabubuton. Ug ang otoridad niini mo ang imong kaugalingon, ikaw mismo. Ang ikaduha nga divine institution mao ang kaminyoon, marriage. O ang otoridad niini mao ang bana. Ikatulo nga divine institution mao ang panimalay, family. Ug ang otoridad mao ang mga ginikanan. Ug ang ikaupat nga divine institution mao ang nasod, the nation. Ug ang mga otoridad niini mao ang mga government leaders. Okay? So, ato namang isgutan sa makadaghan nga God always takes care of His children. Labi na kanimo magtotoo ni Ginoong Jesucristo. O ang kanang pag-amuma, pagatiman sa Dios kanato ngayang mga anak every moment of every day. He never fails in His daily provision. Huwag siya pakyas. He is always faithful. So, mabitaw nga, it's a tragic experience nga believers, a lot of believers just take these things for granted. Ang Diyos matinumanon, always faithful. Pankitang mga magtotoo are always faithless. Kuwang kita sa atong matinudanon, kuwang kita sa atong pagtuo. Now, unsa man gyud pahimong faithless nato nga mga magtotoo? What makes us faithless towards God? Naibaw ka ba? Well, the reason for being negative to the Word of God. Sa atong way pagtagad, way pagpanumbaling sa pulong sa Dios, for having wrong priorities in life. Pod, in what way? Well, for being people emphasis, not God emphasis. Sumala sa atong gisgutan kining puntuha. Kay, well, kita mga magtotoo lagi, classified man into 2, winner believers o loser believers. Mao na nga ang prinsipyo magabarog kanunay nga life is fabulous with doctrine but miserable without it. Kay, by being negative, sa atong pagka-negatibo, sa atong pagdagad nga sa pulong sa Dios, ingon sa in English, recalcitrant, lethargic, indifferent towards God's Word. So, kita, sa diha nga atubangon na or muharong na nato ang mga suliran sa kinabuhi, mo na nga kita mo surrender dayon, would easily give up and would say the famous cliche lagi nga, why did God let this happen to me? Ato dayong basulon ang Dios nga wara bagyo ilambot ang Dios. Ato man tinuyuan gumikan sa ato paghimong mga sayop nga mga desisyon. Kanang pagka-negatibo na nato ngadto sa pulong sa Dios. Unsa man na? Wa na natoy mo ni makapa lusno nato sa atong
kinabuhing Kristohanon. Gihatagan gud ta og equal privileges and equal opportunity sa Dios. Nga mao na nga wa na tay rason nga we cannot be victorious in our spiritual life. You see? Og di wa gid tay rason nga mo give up dayon, mo surrender dayon, mo dayon na to basol ngadto sa Dios nganong nahimo man gihimo man sa Dios akong kinabuhi. Kay tinuyuan malagi na siya mo kabubuton nga dili ka mutuon kay wa kay gana. You see? Gawas pa na kay mga sayop nga mga pasiunas kinabuhi. See? So, everything that we believers need in life had already been provided by God. Sangkapan na ta sa Diyos kaniadto pa ganing wa pang tanan. Unsa may mga ehemplo sa mga gisangkap sa Diyos kanato. Ato naman yung gihisgutan last time. Nag-una gyud ini ang kaluwasan. You see? Ngatagan ko ta sa Diyos o kaluwasan. Faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang o kita naluwas. Nga unsa pa? Mga panalangin din sa panahon, in time, o dito sa eternidad. Unsa pa? Ang pulong sa Diyos, ang Biblia. Mga pagtulunan diha sa Biblia. Gawas pa niya na pag-10 problem-solving devices nga sangkap sa Diyos kanato mga magtotoo na i-rebound ang pagkumpisal. Mao ni nag-una gyud nga ining 10 problem solving device or devices. Unsa pa? Logistical grace. Kining atong gipahimuslan nga mga kaayuhan, kasangkapan ni sa Dios. Logistical grace. Ang atong panimalay, ang atong mga trabaho, atong negosyo, atong balay, atong mga anak. All of these are logistical grace support. Mao ni ang tuyo sa Dios nga gisangkapan ta ning mao mga logistical grace. The only reason is that we study Him and study His Word. Magtuon ta siyang pulong. Now, mao na nga buot sa Dios nga kita madinaugon. That's God's will, that all believers become winners. Now, mao na gikinahanglan we have to gain a strong foothold sa atong espirituhanong kinabuhi. So, when we gain that strong foothold sa atong espirituhanong kinabuhi, we become winners. Kaya nahibaw ka, whenever we have problems in life, matubang na ngayitag mga soliran sa kinabuhi, God has a solution to them. Na nagisangkap ng mga kasulbaran sa Diyos. Imagine that. Giandaman na gudta. Pinagi sa unsa. O kini, atubagon kita, hatagan kita sa kasulbaran, He answers our questions in life. Pinagi sa iyang pulong. That's already resident na sa atong kalag. So, when we don't have His Word, because we don't study it, watay panahon, watay gugma, watay kainit, then how can God become real to us? Dili. Mao na nga murag mo tanha mangud ang Dios. Dili real ang Dios kanimo tuon kay wa magay gana lagi sa pagtuon sa iyang pulong. Anara man natong mailhi siya pinagi sa tong pagtuon sa iyang pulong. No. Mao na nga na mga suliran sa itong kinabuhi, giandaman na niya sa mga kasulbaran niya na o napagani prinsipyo nga itong gibarugan. Biblical principle nga the only solution, the real solution, genuine, absolute solution to our problem is the Word of God. You see? Kaya ang prinsipyo, ayan, kalimtin ang prinsipyo, ha? Human solution is no solution.
only divine solution is the real solution. Kay nahibaw ka, a believerhood does not have God's word, only accumulates garbage in his soul. Basura ra gyud ang nasa sud sa iyang kalag. Looy ang atong kahimtang. You see? Mao na nga atong ipadayon kining atong gibiyaan tuod nga gihisgutan nato nga bahin sa pulong sa Dios nga mauna-una sa Dios. It is the thinking, the viewpoint of God. Kay okay, ang Dios kung siya mauna-una, dili pareha sa atong pag-una-una. He does not think as we think as human beings. Gikinahanglan nato ang pagkat-on sa pangunahuna sama ni Kristo. Kung buotang mo kinabuhi sa kinabuhi spiritual life. Kung sa may gisulti des Isayas 55:8-9, nag-iingon ni, kaya nga akong una-una, dili sama sa inyong una-una. Ug ang akong mga laraw, dili sama sa inyong mga laraw. Nag-iingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan habog kay sa yuta. Ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw. Ug ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Na. Kaya bigod nimo ang tao, kita bang mga tao, hunahuna magtawhan ng mga hunahuna. Natural, human viewpoint. Apan ang Diyos, hunahunag Diyos ng hunahuna, divine viewpoint. Ang tawhanong pangunahuna, human viewpoint, magaingon man og pagbinuutan lang aron ka mahilangit. Mao na human viewpoint. Apan ang Diyos ng pangunahuna, divine viewpoint, nagaingon og tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas ug mahilangit. You see, ang atong panghuna-huna, our thoughts, nahidayag, meaning naga-reflect sa atong kinaiyang magsasala. Old sin nature. While ang iya sa Dios nga pangunahuna, naga-reflect sa iyang hingpit nga kinaiya, perfect essence. Ang Dios nagakanayon sa pag-ingon og ang akong mga pamaagi o mga laraw, mudawat ka ba niya ng punga laraw, ways, I think pamaagi mo sakto kayo, no? Ang akong mga pamaagi dili inyuhang mga pamaagi. Kaya ang Diyos nung maayo, divine good, mao'y pamaagi sa Diyos. Samtang ang tawhanong maayo, human good, mo'y iyas tao nga pamaagi. Nagkasabot ka na. Karon, ang bugtong nga matang sa maayo, the only good nga mapanalanginan sa Diyos, that He will bless. Maong bugtong matang sa maayo nga magamit sa Diyos. Mao ang gitawag og Diyos ng maayo. Divine good. Now, pagbaton og bukas nga pangunahuna, have an open mind, ining bahina. Kay, labihas pagkamahinungdanon ni ini. Labihan, mahinungdanon gyud ni pangayo alang sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Very essential. O very critical kining doktrinaha. Okay? Ang divine good, Diyos nung maayo, mao ang pagbuhat og usa ka hustong butang sa hustong paagi. Divine good is doing a right thing in a right way. Okay? Pananglitan. Ang paghatag og salapi ngadto sa simbahan, ngadto bas mga misyonero ug mga ebanghelista, ang pagampo, ang pagsaksi, witnessing,
ang pagtabang nitong nanginahanglang tabang kining tanan mga maayo og dalaygon man, di ba? Apan kun imo kanang gibuhat nga wa ka mapun-i sa Espiritu Santo, kana silang tanang mga binuhatan mo na gitawag og tawhanong maayo, human good, ug kining maong matang sa maayo mo di madawat sa Dios. Sabtag yun na. Dili madawat kay kanang mayuha atua man nga tao. Di man iyaha sa Dios. Ang iyaha sa Dios nga mayong buhat mao kadtong binuhatan nga gibasihan o ginamit nato ang iyang pulong. Naunsa man nimo pag gamit sa pulong sa Dios nga wa man lagi kay pulong sa Dios. Negatibo ka man, wa man ka manumbaling pag tuon niya na. So, mao nang but pa sa but dinhi. Unsa gisulti sa Dios atong balikon, ang akong huna-huna dili sama sa inyong huna-huna. Ug ang akong mga laraw o pamaagi dili sama sa inyong mga pamaagi, kay ang akong mga pamaagi habog man kaysa inyong mga pamaagi. As long as samtang magpadayon ka sa pag-una-una sa imong mga huna-huna, di gyud kang makatupong sa plano sa Dios alang kanimo. Mo'y hinungdan nga gikinahanglan nimo ang imong pag-usab sa imong paagi sa pag-una-una karon nga usa na ka Kristohanon ikaw. Gikinahanglan nimo ang pagkat-on sa gitawag sa English og directive will sa Dios sa imong kinabuhi. And you must do it. Kinahanglang imo kanang tumanon. Ang Pilipos 2:5 nagkanayon ini. Angay ninyong batunan ang unang-una nga gibatunan ni Kristo Jesus. Buot sa Dios nga muna-una ka sa ginhauna ni Kristo sa iyang pagkatao, in His humanity, dinhi pa siya sa kalibutan. And, by the way, kana mao ang Biblia, ang una-una ni Kristo. Okay? Ang mga sulat, epistles, diha sa bag-ong pakigsaan, naghatag ka nato usa ka sumbanan, ay pattern sa pangunahuna ni Kristo aron imo kining kopyaon o sundon sa imong kinabuhi. Ang gisulti diyan sa 1 Corinto 2:16 mo kini. Kanunay naman nato ning ginabatbat. Mao lagi nang kanunayo na to hantod nga di na gyud nimo makalimtan. Okay. Unsa gisulti sa 1 Corinto 2:16? Sumala sa gisulti sa kasulatan, kinsay nahibalo sa una-una ni Ginoo, kinsay makatambag kaniya. Apan nabatunan nato ang salabutan ni Kristo. But we have the mind of Christ. Kaya bigod nimo, sa pagkatao ni Kristo, what I mean, in His humanity, gihikaw niya ang iyang kaugalingon. He deprived Himself sa gahom siyang pagka-Diyos. Kinabubuton niyang gilimit. He voluntarily limited Himself ngadto sa tawhanon niya mga hiyas o mga kinaiya, attributes, human attributes, sa tuyo nga matuman niya ang plano sa Diyos nga Amahan. Sa ato pa, sa kinabubuton, iyang gihikling, He willingly set aside ang iyang gahom ug pribilehiyo ingon nga Dios aron sa ingon niya na siya magpakamatay didto sa krus alang kanato. Namo na. Di mo kanang desisyon na gihimo ni Kristo tungod lamang gyud kay iya kitang gihigugma. Unsa gisulti sa Pilipos 2:8? Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. Higala, I'm
addressing this to you, unbeliever. Tutuki og maayo ang duha ka mga pulong niining bersikulo ha. Duha ka mga pulong nga naghulagway. It depicts kang Ginoong Jesucristo ingon nga tao as man. Ang mga pulong nagpaubos ug nagmasinugtanon. Sa in English, humility and obedience. Og dinha, imong makatunan unsaon mo sa pag-awat ni Kristo, how to be like Christ. O pagsundog. Kay abi nimo, ang atong pagkat-on sa pangunahon ni Kristo, pinagis pagtuon sa pulong sa Dios, musangpot o musangko sa atong pagtubong Kristohanon. Pagtubo ba? Christian spiritual growth. O by the way, ang pagunahuna nato sama ni Kristo, gikinahanglan ta ang pagbaton o pagpaubos, humility. Kay kana bertud man kana, hiyas kana. Ang pagkamapahiobsanon, humility, usa ka pagkamatinahuron og otoridad, og pagkaway pagkamapahitason, no arrogance. Kaya ang pagpaubos, God, humility, usa kini ka kahimtang nga naay pagkagaan, relax, nga paghuna-una, nga mamunga og kapahulayan, rest. Sa laing bahin, ang pagkamapahitason, arrogance, usa kini ka panghunahuna nga mamunga og kasamo, kaguliyang ug pagka-diskontento ingnon lang nato nas Binisaya. Kay numduman ta ngang pagkamapahitason, arrogance, mao ni misintensya ni Satanas ngadto sa linaw kalayo. Numdum ka? Ug labot pagyud niya na ang pagkamapahitason mao'y makapaigi nila, mao'y nakapaigi ba nila ni Adan ug ni Eva gikas hardin sa Eden, nitong pagsupil nila sa gipasidaan sa Dios kanila. Ang pagkamapahitason, dugang pagyud niya na musangpot og suliran ngadto sa Dios. It's gonna lead toward trouble with God. Ang Dios ang itang kainumduman, nagpaabot kanimo. Isip iyang anak ug ingon nga sakop siyang harian ng panimalay, nga magbaton ka og pagpaubos. Humility. Sanglit nagsaad ra bagyud siya kanimo nga iya kang pauswagon pinagay sa imong pagpahiubos. He promises to promote you through your humility. Nanumdum ka pa sa prinsipyo? The way up is the way down. Paminaw nining pulong sa Dios sa giingon diya Santiago 4:6. James chapter 4 verse 6 ug kini nag-ingon og apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Suma sa giingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mga mapahitason, apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. Na matudluan ang mapaubsanon. A humble person is teachable. Basta apan ang mapahitason, dili siya matudluan. He is not teachable. Abi nimo, diha sa imong pagkamapahubsanon, imong humility, imong maamguhan, nga wa gyud kay sarang mahimo, nga mulampos kaunta gawa sa mga pagsangkap sa Dios. Imong maamguhan, you will realize diha sa imong masaligon nga pagsabot sa pulong sa Dios nga ang Dios mihimo sa tanan niyang mahimo aron iyang siguruhon nga ikaw magmalipayon. Tiyaw mo na. Tiyaw mo ka na igsuon nga magtotoo.
Wa gyud ikatandi sa matinumanong pagatiman sa Dios kanato. Wa gyud bisag gamay pagkapakyas ang pagsangkap kanato sa Dios. He never fails. Ayaw kalimti ang gisulti sa Filipos 4:19 nga nag-ingon og, ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Well, sa laing bahin, mga tubang yun ang tanan, why exempted din, mga tubang mga suliran o mga pagantos. Sakto? Well, matod pa diha sa Job, Kapitulo 5, versikulo 7, Job 5:7. Apan ang tao, gihimugso, aron magdalag kasamok sa iyang kaugalingon, sama sa aligato nga manglupad gikan sa daob. Job 14:1. Ang kinabuhi sa tao, mubo og puno sa kasamo. Yes, it's true. Tinuod yun nga mo abot ug mosunod pagyod sa atong kinabuhi ang mga kasamo. Sagi ingon diha sa Job 14:1, mubo og puno sa kasamo ang atong kinabuhi dinis kalibutan. Apan paminaw, ang Dios adunay giandam alang kanato nga mga paagi sa pagsulbad og suliran. Problem-solving devices. O kining maong mga pamaagi, gimugna kini sa Dios alang sa pagsulbad sa matag usata kasuliran o kasamo. Kasamot ka? Sa atong pagpaubos, in our humility, atong mailhan ang pagkahingpit sa Dios. Ug ato sang nailhan ang atong imperfections. Ubusa, di na ta magpaluma-luma o suway sa pagsulbad sa itong kaugalingong mga suliran. Watay mahimo. Di na ito mahimo kung wala ang Diyos. Ug labot pa, di mangyud ta makasulbad sa mga suliran. Ug nga ang Diyos, di lang kay makasulbad siya niini, siya pagyoy mahibaw sa pagatiman niini nila hingpit. He takes care of them perfectly. Pinaagig katingalahan pagyong mga paagi nga di nimo maisip. Could hardly imagine. Imong gituuhan ang iyang saad nga siya ang magasangkap sa tanan mong mga panginahanglan, sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Well, on the other hand, gubot og puno sa mga kaguliyang kinabuhi sa mga dili Kristohanon. Ang ilang kinabuhi mo gitawag in English og rat race, meaning na kanang pag ginukdanay sa ilang pakigbisog sa kinabuhi. Sanglit, maningkamot man na sila sa pagtagad sa ubang tao. Una pa sila makahuman sa pagatiman sa ilang kaugalingon. See? Ingon nga magtutuo, di ka na kinahanglang makinabuhi nga na ka ng padayon nga kaguliyang o kagubot. Kaysa dihang nailhan mo ng kaluwasan nga imong naangkon, nakapagawas na kanimo gikas merkados mga ulipon sa sala. Slave market of sin. Nahimo mo na ang pag-relax diya sa mga pagsangkap sa Dios. Pinagi kang Kristo o nagpagawas na kanimo gikan sa mga kabalaka sumabot ng mga adlaw. Ang Mateo 6:34 nagakanayon. Busa, ayaw kabalaki ang musunod nga adlaw. Kaya ang tinuod, ikaw ramanggoy naghimog lisod sa Kristohanong kinabuhi. O manggilisod sa yano nga sugo sa pagkaton o pagpaubos
Hinoon, kundi nimo ugmaron ang espirituhanong kahanas, spiritual skills nga mukabot nga sa pagpaubos nan imo gitugutan dihang pagkaarugante nga motubo kini siya ug imo na hinuong gihimo nga complicated ang imong kinabuhi. Kaguliyang. Kung na-complicated ang imong kinabuhi, kung gibati nimong gipunayan kaghatag og labad nan makaingon ko diha nimo nga wa gyud ay nimo masabti ang prinsipyo sa faith rest drill paagi sa pagtuo nga nagda og kapahulayan nga mao ang ikatulong problem solving device ba nga gisanggap sa Dios kanato mga Kristiyanon. Higala, kung imong tugutan ang pagkarugante nga mupulis papaubos diya sa imong kinabuhi, musugod karabas pangitag tawhanong mga solusyon, inay justong mga solusyon. Di man irara. Kaya bigod nimo, ang pagkarugante, arrogance, mag-isip ni siya nga naagyo masayon nga solusyon kaysa adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Naibaw ka? Ang kanunay puntariya sa pagkarugante mao ang problema. Samtang sa pikas nga bahin, ang puntariya sa pagpaubos mao ang solusyon. Ang solusyon sa Dios. Di man remember, yung pagkaarugante, nagapadayag kini siya iyang kaugalingon in many ways. Apil na niya na ang iyang pag-rebuilde matug sa autoridad. Bisan pa, ang mga ilado nga mga magtutuo sa ilang panahon, the well-known believers in the Old Testament sa ilang panahon, naisukamod man ni sila tuod, naisukamod man gani nini sala sa pagkarugante, pagkamapahitason. Ginamit ang malig-on nga pagtuo. Kadtos Moises, okay. Kadtos si Moises mo ay nanguo sa mga Israelinhon pahilayo sa Ehipto. Iyang gisaligan ang Ginoo bisan pag ang pulang dagat, the Red Sea, diha sa ilang tubangan, ug ang mga kasundawhang Ehiptohanon didto sa ilang likod. Gimanduan ni Moises ang gipangkuyawan nga mga Israelinhon sa di pagkatarantahan, to not panic, kundi sa iyang pag-ingon ngadto kanilang, ayaw kamo kahadlok. Pabilin sa inyong nahimutangan o saksiha, tanawa ang buhaton sa Ginoo nining adlaw aron pagluwas kaninyo. Sa in English, stand still, behold the deliverance of the Lord. The Lord will fight for you today. Exodo 14:13. Gibahin sa Diyos ang pulang dagat. God parted the Red Sea ug iyang giluwas sila. Human mula ba ang kapidaan ka mga tuig, dito sa gitawag og Meriba, kinis Moises, tungod kay giabot siya sa pagkarugante. Yeah, you see? Naisukamod siya sa pagkarugante. Misupil sa direkta nga mando sa Dios nga pasultihon kini siya ngadto sa ka bato. Okay? Aron gikan niadto mubuhagay uni ang tubig alang sa gipag-uhaw nga mga Hudiyo. Exodo 17. Resulta nitong iyang pag-arugante o paghimo niya nitong daotang desisyon, wa na hinoon siya tuguti sa pagsod sa yuta sa saan? Promised Land. You see? Si Apostol Pablo, ang nagsulat sa nabantog ng mga doctrinal epistles diya sa Biblia, may atubang usap sa problema sa pagka-arugante. Sa siyang misupak siya sa Diyos, sa dili niya pag-adto sa Roma, suma sa gimando kaniya sa Diyos. Inay, nagtuman siya adto noon sa Jerusalem, na nas mga buhat 18. Tungod niya itong dautan niyang desisyon.
ang nahiaguman niyang resulta niadto mao nga siya gidakop na noon siya. Gidakop ingon nga binilanggo o gipada dito sa Roma nga kinadinahan in chains. While diha sa 1 Pedro 5:5 nga to sa 6. Kung siya gisulti. Kontra sa Dios ang mga garbuso, meaning mga arugante, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Busa, pagpailalom kamo sa gahom sa Dios aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Principle, prinsipyo. Ang tawhanong mga solusyon, maisip nga dili solusyon. Ang Diyos nung mga solusyon, maoray matuod nga solusyon. In English, human solutions are no solution. Divine solutions are the only solution. Na, sa makadaghang higayon, matag adlaw, kinahanglan tas pagpili, dapig ba kita sa Dios o supak ba kita kaniya. Kung mohimo tanining pagpilia, idubanan sa pagkaarugante, atong gipili ang atong solusyon ug ang kadulom sa pagkaway solusyon. Apan kung kining pagpilia ubanan tas pagpaubos with humility, atong gipili ang hingpit nga solusyon nga iya sa Dios, God's perfect solution. Nga mao ang pagpuno sa Espiritu Santo, ang atong paggamit sa doktrina diya sa atong kalag, paggamit sa 10 problem-solving devices o uban pa, ug atong gibutang atong kaugalingon sa kamot sa Dios in His hands. Diya sa 1 Pedro 3:8-9, sa katapusan, hiusahan ninyong tanan ang inyong mga una-una ug pagbati. Paghigugmaay kamo sama sa mga magsuon, pagkaluy-anay ug pagmapaubsanon kamo. Ang dautan ayaw balusi og dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi noon kinig panalangin kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Mao na 1 Pedro 3:8-9. Sa ingon nga ang Dios nagamando man kanimo sa pagbaton ug pagpaubos, usab siya nagamando kanimo nga magmasinugtanon ka sa iyang pulong. Diya sa 1 Juan 5:3. Kaya ang ilahanan nga gihigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Dinhi lang una kita kutob niya atong pagtuki ni mahina anto kini ipadayon ugma. Busa ayaw si piyata, ayaw kalimot sa pagsubay niini ugma. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos nga pasalamat kami kanimo sa imong pagdugang o pagpatinaw kanamo sa imong kamatuoran. Mga punto sa doktrina kini among gituki, gitukbil o gisgutan. Nga pasalamat kami kanimo Diyos. Niining tanang grasya nga naglihok sa among kinabuhi. Bisan pa among kinabuhi imong gilugwayan ug nagampo kami o Dios kay mo kaming dadon pagbalik dinhi niining dapit nga diin kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong through this Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kini maong ministry o Dios ug sa nagapadayon sa pagsubay, pagsunod niini sa adlaw-adlaw. Salamat sa imong grasya, sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, kay tanan mo giampo. Amen.